Ang tinuod nga kadato dili basihan sa material o sa lapi unsa kadaghan ang imong kabtangan diri sa kalibutan. Ang tinuod nga kadato nga gisgutan sa Biblia kadtong adunay kagawasan sa kinabuhi, adunay freedom sa kinabuhi, dunay peace of mind sa kinabuhi. Sila ang gisgutan nga tinuod nga dato diha sa pulong sa Dios. Now guys, dunay mga tawo nga nagtuo nga kung daghan sila og sapi, sila na gyud ang tinuod nga dato. Pero atong hinumduman nga ang Biblia nagaingon in Matthew 24:35 nga nagaingon siya, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. Ang langit ug ang yuta matapos, pero akong pulong magpabilin hangtod sa kahangturan. Magpabilin kanunay. Guys, ang tinuod ay dato kadto di ang adunay pulong